Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? O karon din no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilan, no? Ug sa dili pa, shout out dahil no, sa tanan nga nasunod aning dramahan, no? Nga bag-ong sugilanon, kasinuwat ni Francis Iliaga Esparis, mga ka-listeners, no? Mga ka-followers. O karon di ta maglangan, ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Esparis. Idol ko si Tatay. Tay, ikaw ginikuha na ako. Si nanay di ay? May pahuway panak. Natuol to. Mao ba tay? Tay, tuod di ay ba? Karong Sabado, kuyog mong nanay ha. Doon ay activity ang among school o patambungon ng mga parents. Mao ba inday? Kuang karong Sabado, murag ako na tingali magkatambong nga na inday. Si nanay di ay? Mularg ang imong nanay paingon sa Boracay. Unsa? Boracay? Inday. Larga sila adtog Boracay. Magunsa mo siya sa Boracay, tay? Kuan, dadon siya sa ilang bus. Boss? Unsa ibot mong ipasabot, tay? Kuan magoday ka pabina ma. Imong nanay ba? Katrabaho na. Doon na siya trabaho. Mao na. Tinuod ka, tay? Oo. Lipay kas nanay mo inday nga makatrabaho na siya. Makatimbang na siya sa pagpangita og sapi nato ba, no? Kung mauna, mayo hinuon, tay. Lipay ka nga nakatrabaho ng imong nanay. Oo, tay, oy. Malipay gid ko aron dili ka na mahago pag-ayo. Dili kay magsigi-sig sugal. Mayo na nga. Mayo lag di bunason iyang pagsugal. Bitaw sa na. Ako lipay sa kuday taon nga doon na siya trabaho. Lipay kay ko. Unsa ba si trabahong nanay, tay? Ang iyang trabaho inday, kuan, personal assistant ko. Wow. Personal assistant? Mato ni nanay nimo nga ang trabaho sa personal assistant mao kuno nay mag-andam sa schedule sa mga appointment ug maoy mo pahinumdom sa iyang manager. Unsa may ngan sa kompanya, tay? Kompanya? Sing trabahoan ba? Unsa ngan sa kompanya? Mamusulti na nanay nimo kung sa kompanya. Ang iyang gisulti nga ang panganda sa iyang manager. Kinsa may ngan? Bong. Bong? Bong kuno. Bong lagi. Sinang kauban ni Apple. Kailan maka-Apple, di ba? Ang barkada ni nanay, si Nang Apple? Ray. Kauban sila. Ay, may kanya ka na, Athena. Nay, tinuod nga nagtrabaho na ka? Yes, may trabaho na ko. 30,000 pesos ang akong monthly. Wow! Kadako ugod din imong sweldo, nay. Siyempre, kana tungod kay may abilidad ang imong nanay, madiskarte. Salamat, nay nga nakatrabaho na ka. Dili na ka magsigig sugal. Napagsikiskot ang pagkasugarol. Kay tungod ba ana, nakakaplag kong trabaho. Nay, Didto na ako gikakita ako ang manager nga si Sir Bong og nagpasod akong trabaho. nalipay kay ko, nay. Aron sa dili na kayo tantong hago sa tatay. Oo, pero mang-reflex manggihapon ko no sa tatay nimo. Nya maninda pag siya ice cream. Mao ba, nay? Tinood na inday. Nilang usbon ang dagas panginabuhi. Mga lagi apon. Okay, tanan, para rin sa imong kaugmaon. Ilabi na sa imo inyang graduation. Ay anak, ayaw ka balaka. Sa imong graduation, bongga. Ha? Unsay bongga, nay? Mag-celebrate unya ta sa imong graduation. Ako'y gasto sa tanan. Yes! Pero, nay, tinuod ka mo ato kag Boracay? Yes, anak. Madto kog Boracay. Kuyog mi ni Apple. O sa among manager, sad. Mga tumig Boracay kay doon na siya kasosyo sa negosyo nga tuwa dito. Uy, nay, uban ko, bi. Unsa? Sige na, nay, uban ko, nay, bi. Unyang imong pag-eskwela? Graduating na ba ka? Gusto ka di ka makagraduate, ha? Ay, hala no. Bitaw di ay, nay, no? Ay, isa di lang nak. Asa raman unya na ba? Human ka mo graduate, manghadto ta. Tinuod ka, nay?
usa na sa ako ang premyo nimo. Mga tutag Boracay. Busa kinahanglan nga mugraduar ka. I-promise na ako. Yes, Nay. Promise. Basta, tinudag yun ang imong ipremyo na ako, ha? Mga tutas Boracay, Nay, ha? Unya ko yung Tatay Alan. Yes, anak. Kadungog ka, Tay. Mga tutas Boracay. Kuyog ni Nanay. Okay kayo. Unya, pero ang problema, ang gasto, Ay kabala ka sa gasto, Alan. Wakay salig na ako? Imong asawa madiskarte ni. langga. Isalig na ako. Di makuhaan ang imong kita sa pagpang-reflex o sa imong pagpanindag ice cream. Sagot na ko ang tanan. Oh, promise langga ha. Oh, yes. Si Bong. Hello, Bong. Apol, unsa naman, Kumusta na si Chuna? Ako nang nasultihan nga kinahanglan mo kuyog siya nato sa Boracay. Di pa salig na ba siya? In the bag na lagi. Wa naging problema. Kinahanglan nga mahibaw na yun ko. Patawagan siya na ko. Aron kapalitan ako siya og ticket sa aeroplano. Yes, Bong. Yes. Patawgon ako siya nimo. Patawgon ako siya. Okay, magpaabot ko. Okay, bye, Bong. Tawagan ako si Chona. Oh, wa pa man mo tawag si Chona. Basin og dili. Basin og wa mo sugot ang iyang anak. Oh. Wa palibak. Hello, Chona. Hello, Sir Bong. Ayaw lagi pag-sir. Bong na lang. Okay na, Bong. Makakuyo ko sa Boracay karong Sabado. Okay. Very good. Tinuod ka mo kuyog si Apple? Yes. Kuyog si Apple. Wow, may noon. Okay, magpaabot ko ninyo. Alam mo sabay at 7 p.m. Ha? Muan na, mi? Yes. Magpaabot ko, Bye. Mukuyog si Chuna sa Boracay. Hello, Chona. Ay, maayo ka na nawag ka. Nyo saman, okay na? Imo nang natawagan si Bong? Okay na. Hoy, dako kay kag utang na ako, ha? Noon sa ako, utangan ni mo? Oh, try po na imo utang, day. Cellphone, motor, o nya Boracay. Noon sa nga nugot taon, oy. Hoy, mamuta na pa ka. Ayaw kalimot, day, nga kung dili patuloy na ako, dili ni mo moangkon ang duha ka butang. Cellphone, motor, o nya karon makaadto kag Boracay. Adto ka sa usa sa mga tourist spot nga nindot kag kaayo ang Boracay. Unya ayaw kalimti lagi, day. It's because of me, di ba? Ang gawes daw ni mo, Apol. Kay dili di ay. Makadinay ka, anak? Yes, tinuod na. Pero ang numero unong factor, anak, mao akong beauty day. Wow! Sobrang believe sa sarili, ha? Hala, Beauty maingon ka, day. anak, si Bong? Kung dili patungod sa kong beauty? Kung bati kog naong diri day, kuhaon ka ko niya? I mean, ingon ka, anak, iyang pagtagad na ko? Of course not. Oh, see? Nagpaabot to dito sa ilang Bong at 7 p.m. Magpaabot siya na to. I mean, Okay, no problem. O, sige Lan, hanto na ko ha. Kay nagpaabot ako ang among manager. Mag-meeting ni. Sige langga. Sige. Ay. Sige, hanto na ko. Bye. Oh. Maginay ha! Amping! Yagan ko langga, Chona. Kasama niya, Mike. Bye. Tanaw ni mo. Pagkis, nangago. Oh. Pagbiya, hinay ha, amping, bida, no? Asa to siya? Meeting sila bay sa iyong boss para sa ilang paglarga sa Boracay. Ano niya? Di ka magkuyok? Ha?
Ako mukuyog. Kuyogi, bay. Ay kumpiyansa. Kuyogi to! Bay, nindot unta pero di lang tingali, oy. O nga naman. Sagdan mo siya? Juan bay, kanang di tingali mo sugot ilang manager, oy, nga kuyugan ako siya. Oh, ya. Hadlo siya sa manager. Unya, ikaw ba naman ka? Bisa na tingali bay. Meeting ko na nila ko. Lisod kayo nga ako lang mahimong sa gabal sa ilang kalihukan. Tingalig ang mga empleyado lang ang mahimong mukuyog. Bitaw sad, no? Bitaw sad. O na nga, dili lang ko kay tingalig dili na nihinom madayon ang trabaho niya. Di ba? Kuyawan mo gutang. Kuyawan mo eh. Buong mo bay nga siya amo. Unsa may nakuyawan nimo bay? Iba ko ka. Mayor yun nga, wa ko'y kalibin bay. Nga naman. Kay siluso kay ko. Grabe. Oo. Madlo kay ko. Oh? Madudahon kay ko sa tanan sa mga lakaw kung doon ako'y kalibin. Mao ba ang anak de ka anak? Bay, Oo. ikaw ba? Di ka kiyawan? Di ka kiyawan nga ismering huyon sa tuna. Ano di ang ginataw? Astilan ka niyo. Oo, tawag lubot rin nun. Ay, experience ko yung taon. Wag ginasunaon na ko bay kay subaw ka bay kana tungod sa dako na kung pagsali kaniya bay. Unsa, salig? Oo. Prorbida. Bay, kung di ana ka bay. Dako kay ko pagsali na tuna bay. Ay, sus Ginoo ko. Ligon siya og dili gyud daling matintal bay. Oh, mao ba? Ikaw. Gisultihan mo yung kanya, kadugog magasing gisulti. Katong yung gisulti nga, doon ay nanguyab ng engineer. Gisugot niya. Tungod na ako. Di ba? Usay, baka ingon mo nga karaang kansyon na mga ginano. Bitaw sa do, bitaw sa do. Oo, mga engineer ko to. Yan, doon na pa ilain. Nomdom kang, sulti siya. Abogado, bay, abogado. Turni, nguyab niya. Pero gisugot pa niya. Tungod na ako, bay. Bitaw sa do, bitaw sa do. Mao na nga dagko kay kong pagsalig kantsuna bay butong nga dili giso makahimos pagtuntun ako tungod kay askang inlabanan niya nako bay. Bayalan. Lingko lang ko na mo ambol. Tuna. Asas buong? Naligo pa. Mao ba? Pangauno na mo. Nanay na kapag kaong gandam daw. Pili lang mo da. Oh yes, mga din uy, ay gutom kayo. Dagboy pa rin po ambol eh. Katawa. Kain kayo ng walang hiya, ha? Unsa? Kain kayo walang hiya. Karon, kaon mo. Mo kawawaw, sumauwa mo ba? Kain kayo mga walang hiya. Hanggang mo kung ba? Chichi, ang tuna, Of course. Karon pa day ka humba? Ang panglalaki, mangita sa ilang kapikas. Pero ako tuna, Nga naman ka? ngita ko sa mong pikas. Yak, kaluod ni mo amaw ka ay pag binastos diha. Tuna. Binki ka ba? Baki. Pagkita ko sa likibi. Humba. Luwag ka ba? Bakit? Okay ako, be. Okay, yun tika. Sige, saway. Dali. Yun. Bawa sa da. Hamba. Tinidor ka ba? Tinidor? Bakit? Tuslok ako, be. Pilam-pilam po, lakraan. Ampol. Himungaan ka ba? Uy, nanay, boss. Tuna, Yes, buong. niya na mo. Oh, ni ano, be? Binidira. Nangaon na mo? Mga pa. Sige. Pangaon na mo. Kay Human, ako nang ihatag ang inyong ticket sa aeroplano para sa atong biyahe karong Sabado para sa Boracay. Yes, buong, yes. Tuna, baby. Yes. Kasakay na ng aeroplano. Okay na ang atong abtan dito, ha? Ato ta sa Paradise Garden Hotel. Wow. Dora na sa beach. Kanindot, tay. Dahil nakadungog ka, tay. Kung mo ato tagpurakay, beach man na, di ba? Huwag mo tayo mga beach attire. Ay, bitaw sa. Dili ka na problema. Nga naman, bong.
Mamalit ko. Ingon na ka-simple. Pero, Bong, Pero unsa man? Kwarta? kuan, Di na problema. wa pa budget, ana. Ka-simple. At agad na mag-budget. Nangin yung ticket, unya, doon na mo i-pocket money, nga, tag 100,000 pesos. Ano? 100,000 pesos? Are you kidding, Bong? Niya, tag 100,000 pesos mo. Imo apple o imo, Chona. Oh, yes! Day! 100,000 pesos! Bong, thank you kaayo. Oh, bawal na. Pwede na mo magkauli. Bong, maulit na mi? Yes. Pwede na mong muli. Kay may lakaw pa ko. May lain kong kamiting. Ipahatot mong humbak. Kumba, pwede min mong ihatod sa mall? Sure. Mag-shopping mo? Doon na may paliton. Yun, sir. Tagsa ninyo 100,000 man yun. Kung gano'n ko na hibaw makahumba. Ako may nag-withdraw sa kwarta. Mao ba? Ipa-withdraw kong serbong og 5 million pesos. Ug ipahatag ko na ninyo ang 100,000. Mao ba? Juan, basta mga gusto gina serbong o babae, di gina maragana o gasto siyang kwarta. Nakadungog ka, Day? Day, hilong diha, oy. Sir, para sila. Oh, Ako na to small. good. Mag-shopping na sila para pangandam. Karong umabot ka sa badong. Mula kami paingon sa Boracay. Dadpunin mo sila, sir. Yes, ba? Akong dadon sa Boracay. Dito sa Boracay, bugha ginawaan. Mahimik ka, humba. Yes, sir. Tahimikin natin. Tuntong bata. Oy, hindi, Chona. Uy, kada ka pag-ibit-bit mo niya na pa kay traveling bag. Of course. Namalit ko sa ako mga gamito nun sa paglarga. Gipalitan sa tika. T-shirt o karsonis. Mao ba? Nay, pwede mo kuyog ko na mo sa Boracay? Unsa? Mukuyog ka? O, untain, Nay. O, pwede mo Nayabag kuyog ka? Uy, nayabag ka? Anong ko mukuyog ka? Ano na mong guguday nga. Gusto sa kumutan na ito kung sa dagway ng Boracay ba? Ay di mahimo, uy. Meeting among adtuon dito uban sa among manager. Unya mukuyog ka? Sa ato pa di kita mahimo, no? Dili in town, alan. Uy, nga nugod town. Labot pa mag-eroplano. Mahal ang pliti. Bitaw sad, no? Mao gani. Nyag mukuyog ka. Unsa may gasto nimo dito? Aber, ha? O pag ako'y sweldo gani? Bitaw sad, no? Ayaw lang, ayaw lang. Di lang kumukuyong inday. Ako, kuha lang ko ta ba? Suway lang kung tatawag kuyog musugot unta ka, pero di lang ko mamugos. Ay, ayaw na lang, Jud. Sige. Di lang kumukuyong inday, di kumukuyong. Ay, dali, drebe. Isukod akong gipalit nimo. Dali. Inday, ngayon ko? Oh, yamat ragod mo, tay. Ninat mo kay kag polo shirt, Oh. Na may markang buaya. Klaro, no? Bitaw, day, kining langga. Pila man eh? Tag 5,000 ra na. Wala, kamahal ko rin, ani. Gipalitan ti ka, ana. Nagpasabot na nga pinangga ta kang kanahana ka. Lain na, sa di mo na uy. Imo pa magyong pakapinan. Kung di mo pinangga sa tatay, ano na pakapinig kanahan ka? No, kani sapatos, Isulob niyo, sukod. Tatay, Bago hubog sapatos? Check.
Walang unta ko niyo palitian nilang gawi. Hanggaw ka man ka ha. Ha? Ikaw pa'y palitan, reklamo pa ka. Ay, wa ko ni reklamo. Oy, ang ako ba, walang unta ko niyo paliti kay ang kwarta nga imong gigamit sa pagpalit ani, imo na untang baunon para Boracay. Ayaw na pa ko na hunaan na. Isukod, kung sakto ba? Okay. Sa numero ane? 8:30 na. 8:30? Wow pa, eksakto kay ni. Og, imo ni Inday Athena, oh. Niyasi para imo, oh. Wow! Salamat, Nay! Si Alan. Namintana pa. Bisag lawom ng gabi eh. Alan. Nag-unsa pa man ka? Di pa ka matug? Kailangan mo di mo panghupaw. Anong niya pa mga diri, uy? Tanaw ng kusbuan nga hayag ay ba? Nga good taon? Tuog na. Uy, nga ka, uy. May problema? Gamay. Re, gamay. Una-una lang ko ni mo. Naghuna-huna ka na ako? Kay unsa may mong gihuna-huna na ako? Una-una ko na iba. Nga, kuntuan na kas Boracay. Nga naman og tuan ako sa Boracay? Kakita mo ko sa mga picture sa mga babae nga mantos Boracay. Kadaghanan nila, magbikini, ra ba? Anya to? Nga naman magbikini sila? Ikaw, kung nato ka dito, bikini sa ka? Oo, uy, magbikini ko. Ay, abaya, no? Uy, magpabitin, de ko lan? Ha? Mao na ilang giingon nga when you are in Rome, be a Roman. Maurasad na nga kung tuak ko sa dapit nga ingon ana nga ang mga babae polo sexy, ang masag magawon ko didto lan. Kaibgan ka dito, hindi? Kung mao'y mahitabo, you must be proud. Ha? Ako? Angay ka malipay lan, oy. Og makapanghambog ka nga doon na pa'y naibog si mong asawa. Chuna. Ang pait hunahon kung wanay mo tanaw si mong asawa, tungod kay lusyang na. Wanay mo daig, kay kurayot na kay dagway. Pero og dunay maibuglan, garbo ka ana, kay nagpasabot lang na, may asim pa ako. Tuod, no? Oh, mo nga ikaw ba? Magpagwapo sagta? Masatay kapag wapo. Uy, ati man lang imong kaugalingon. Para proud pud ko ba? Ngagwapo gihapon akong dudong Alan. Sige ka lang pang reflex. Nimaho lang kang haplas. O kung maligya sa kag ice cream, nimaho sa kang adlaw. Tuna. Ako nalihatod ni Athena sa eskwelahan ha. Manuroy ka kag ice cream. Oo, Tuna. Sige, lakaw na lang. Niya ang baon ni Day Athena. Ayaw na. Ako na ihatag og bawon ni Inday. Sige. Alin ako. Oy, kanang imo gida puno na. Puno tao ni. Ilaw ka? Oy, hindi ko eh. Sige, alin ako. Doron ako ice cream. Sige. Ice cream mo niya. Ice cream init pa. Tawgo na ko si Jillian B. Kay magpa-cleaning ko. Cleaning ko sa kong kuko. Magpa-pedicure ko. Nay! Ice cream init pa. Nay, ito na ko sa eskwelahan, Nay. Ihatod ti ka. Nay, di ka makatambong niya sa Saturday, Nay? Sa tatay, rede ay? Doon na may kalihukan sa eskwelahan? Oy, Nay. Nya, mularga man ka. Ay, si tatay na lang nimo. Si Bong. Hello, Bong. Ug mawa ng adlang Sabado, atong flight, alas 11 sa buntag. So, alas 9 sa buntag, tuwa na mo dito. Oh, sige. Mag-taxi lang, mi. No, alimos bay. Kay hatod mo ni Humba sa airport. Okay. Okay, bye. Sige, tawagan ako sa Chona. Sabay Alan. Ice cream init pa. Magtaon siya sa ice cream. Kaluoy. Ice cream init pa. Bye. Ay! Di na lang gawa ka biya taon ni. Sige, Unsap lang ice cream init. Paano unsap lang siya? Sakto bitaw no? Kasi sakto.
Paagi na, bay. Taktika na siya. Nga ma-attract ang mga customer mo. Kalit ba? Mo ikna tandunggan. Ha? Oo. Karabang nga mo tilaw na sa ice cream nga init pa. Purbida. Purti mong inita. Ya. Okay rin mo, ha? Bitaw. Santing uno ko sa kainit, bay. Pero okay ra. Antos na kainit sa adlaw, bay. Importante nga na ganansya lang ta ba. Okay na kayo? Ay, karon sa bado ba? Emosyon na, papayahin to sa Boracay. Mm. Sometimes ikaw, kayod kag mayo sa pamaligya o ice cream. Relax lang sa pamaligya. Sige lang. Iya, sa to trabaho. Oh. Ugma, sayo mi mugikan ha, mga alas 8. Kinahanglan nga alas 9, to na sa airport. Mao ba? Sige, ihatod ti ka sa airport. Ayaw. Ayaw ko ihatod. Mabunggo ta. Ha? Unsay mo bunggo? Ingon ani nilan. Paminaw ha. O, unsa man na day? Inani ni Dong. Kanang namakak ko. Namakak. Ikaw namakak sa unsa? Kuan, diskarte man ni Dong. Hinungdan nga, namakak ko. Sa may imong gipamakak? Akong gipatuong akong manager nga single mom ko. Oh! Nga naman. Niya man taon ko. Ay, nahibaw bitaw ko. Nahibaw man kong naa ka. Oo. Pero, mo'y akong gipatuong nga single mom ko, aron maluoy siya ba niya makatrabaho ko. Mao ba? Lain na, good. Kalain, oy, tunto ka man. Day? Diskarte na, utok ba? Sabot lang, alay lang, good. Asa man niya kutob ang imong pagpamakak? Ay, ako rin mahibawlan. Paabot lang. Basta kay ipailati ka nga maoy amahan sa akong anak. Kano sa ka? Paabutan lang ang maong panahon. Ingnon ti ka. Kay ipaila magid unya ti ka sa akong manager nga ikaw ang amahan sa akong anak. Kano sa ayin, day? Ay ako'y agda. Sa tukmang higayon ipailati ka. Ano man ka? Hupaw man ka? Goal ka? Ay, goal. Diskarte raman nilan. Kuan manggod kining. Mo'y ibutang sunahuna nga ikaw maoy pinalabi na kustanan. Nga sa tanang nanguyab na ako, ikay akong gisugot. Kasabot man tingali ka anak lang, di ba? Oo. Kasabot na. No, naarman di ay na. Kasabot syug ka, kay nahibaw ko nga bright ka. Dali na. Matuog na ta. Larga ra ba ko ugma? Pabaw ni ko. Unsay pabaw ni? Maday, mungutan na pagkit ka. Ang angman og gapas may akong ibili nimo nga imong simot-simuton. Unsa? Dali na ba? Unsa pa mo ka litchi, oy? Unsa man, dili ka? Dili, good. Kana. Oo, pag-toothbrush daan. Nga naman ni. Unsa man lakip ni naguol? Nga mularga ko? Napikloy man ni. Tingali, hindi. Mao ba? Ako ning ing-anion ay... Uy. Ha? Kadali. Barok man dayon. Saman, hapit na. Dudong alain. Yan, Saman. Goal pa ka. Okay na, day. Lagi. Basta alan kini akong gibuhat diskarte ra gid ni para makatimbang ko nimo sa atong mga panginahanglan. Magpa-display pod unya ka dito sa imong kaanyag sa Boracay, day. Ay, sus na unsaw na huna ba yan nimo ana? Ikaw mo ay conqueror. Kasabot ka, ha?
Gigusbat ako nimo maayo. Giparok-parok na ko nimo. Ay mo gunahuna pa ka ana. Amping dito ha, amping ha. Sure. Nganong gutang dili? Amping gid ko. Naagod ka. Nagpaabot na ako, di ba? O lang ka. Ikaw rin akong mahalan. Uy, akong dunggan, oy, gilok, oy. Kuhaan ako katuloy mong dunggan pinaagis akong dila. Uy, Over kikag reaction lan. I love you too. love you, Inday. Wa man kasayog mata sa lastatay nanay. Nakalungag naman hinuon ko. O nakaluto na sa kong inununan. Mag-init na lang akong tubig para kape. Oh, sa nanay. Igawas na siya. Athena. Nay! Nakaluto na akong kanoon, nay. O nag-unoon pod ko. Very good. Ay, si tatay na lang nimo mo ay mukuha nimo ron ha. Ingon man muhatod nimo. Kay mo sayo ko paingon sa airport. Onsa di oras inyong flight, nay? Alas 11 pa. Nay, ako inyong sinugatan, ha? Sure. Uy, palitan ti ka. Mga souvenir sa Boracay. Ay, thank you, nay. Oy, dede mong allowance. Good for 3 days na ha. Tulo di mo kaadlaw dito, nay? Tingali. Hindi ka na dawata. Uy, 1,000 ban lagi ni nay. Imo ng allowance sa tulo ka adlaw. Salamat, nay. Gibilan ko na si Athena og 1,000 allowance sud sa tulo ka adlaw. O, tulo na mo kaadlaw dito, day. Tingali. Mao ba ka kadugay ko day tao, no? Ay, pila raman ito ng tulo ka adlaw lan. Uy. Kadiyot sa... dawatan ni Budget diris by 3,000 na. Uy! Mao ba? Nalagi kay kwarta. Ano lang katinga ni advance ko. Napalitan gayet ikag polo shirt ug sapatos, di ba? Pero, tulog yun mo kaadlaw dito, day? Ay, lagi. Niya pa, punan ko nag 1,000. 4,000 na ha. Oo. Dugay na mahuman inyong meeting dito. Ay, wata kahibawlan. Kasi daghan sila gisgutan dito. Kung saan pagpalambo ang ilang negosyo dito. Kuan man god. Ay, niya pa ilang 1,000. Kana. Ay, napadahang pangutana. 5,000 na na. Ako na nagibili ni mo. Pero kuan man goday kining Punan ako glaing 5,000. 1, 2, 3, 4, 5. 10,000 na. Sige na, bukaray mong kamot. Pagdali. Leche. Naanas tatay nga. Nagbuhag taxi, nay ay. Okay. Bye-bye, nanak. Nay. Bye-bye. Amping, nay, ha? Ikaw, pagtarong si mong pag-eskwela, ha? Nay. Sige. Arin ako. Dong. Dodong ato na ko. iya taon kalimot niya taon may nagpaabot nimo. Ay, uy. Nga lugot akong malimot. Ang lipi. Embrace. Love you lang ka. Love you too. Bye, Dong. Bye-bye. Tay. Tay. Nihilak mong good ka. Nak, Ang ano nihilak man ka? anak, Tay. Ang ano wa ni mo ihatod sa nanay sa airport? Ang ano, tay? uwa na lang ako ihatod. Dahil doon kay naaman ka nga ako ihatod sa eskwelahan. Tay, mahimo man gud unta ang ako lang. Imo tang gihatod sa nanay. Ano lang kay problema na to na. Ito na sa nanay ni mo. Anyang ano mihilak man ka? Mingaw kong nanay ni mo day. Ala no, grabe hagod. Mapagani-pagi ka ni nanay, giningaw na ka? Buha nga bitaw eh. Mahal giday ni mas nanay tay no? Sobra. Sobra nga ako pagmahal sa imong nanay.
lugmang luha na kong tanaw may alang at pasakay sa kasawa sa taksina. Luwayas kong migoy. Sobra taon kabuotan. Ani niya ay. Huy, kay kabagang ng paingon din eh. Bay, butong. May butang niya, bay. Ang may buntag bay. Larga na sona. Kinanglan nga tuan sila dito sa airport mga alas 9. Okay. Pila sila adlaw dito? Kuhan, bay, kanay. Matulog ka adlaw kuno sila dito? Tulog adlaw, no? Oo, tulog ka adlaw, eh. Trabaho na gito na dahil. Oo, bay. Mga katimba na gitaon ako. Dito. Kita kauban nila, bay. Si Apple. Apple? Oo. Katrabaho na ba sa Apple? Sila uban na. Lingkunan kauban niya dito, no? Apple? Apple lagi. May noon. Taghana ba foreigner dito, bay? Oo, bitaw. Daghan kayong mga turista diya, mga foreigner. Daghan bitaw. Daghan, bitaw. Kisa to'y nga sa ilang manager, bay? Bong. Bong ang pangalan sa ilang manager. May buntag. Rita kong shampoo, bay. Kanang di mo buwa. Ayo. Uy, bato Oy! Siya ba to? Palita tag shampoo, be. Oh, sure. Maligo ka? Maligo ko. Dili lang kaligo ay. Shower pa. Libre. Lakip shampoo, libre. Shampoo, yun ay. Oo. Mani magkaligo, libre pa init. Ha? Kasi gusto niyo milk, si quality. Puni 20, kaya palit ako noodles. Napay, libre, Yakult. Ay, salamat talaga, Yakult mo diha. Salamat lang. Kaya shampoo ra? Sabon ko, para kaligo po. Para toothpaste po diha. Adi palang kapuyo diritong. Libre tanan to. Minumdum sa itong prido ni mo. No? Hala, no? Anigya. Diarat to nan to. Pilipiranan? Ay, sorry. Dadala na eh. Dadala na. Itlog. Usay na doon ako. Ay, dadalong. Free na. Free. Ay, cancel ka. Negosyo na ba na nimo? Ang sabi yo, panangsara na eh. Sure ka? Yung muna na, pakumuta ta kadiyot. Sobra siya. Mabuwa gali na. May pesuyo po rin. Oy, Ay. Tong. Nan may ato ba? Kakita mo kung alan, kung nagkatag-taxi. Ha? Nga may gisakyan ni Jonah. Bitaw. Gatang bitaw. Saan ba yung Jonah? Mato ko sa last Buriki. Buriki? Boracay? Oo. Laisyo. Laisyo yun. Masa sa dito? Kung ay nagkatrabaho ni Jonah, mga to sa last Boracay. Kao ba siya manager? Wala na. Nga, sagot sa salan. Sagot, trabaho man. Kinsa nga silang manager? Buongan. Buong? Hala no, buong rabang pangungan sa tag-iya sa madyungan nga ilang pirming agtuan. Ug may magatakan upuho na di Chona. Mau ba? Resulta na butong. Resulta na. Ha? Mauna gida. Matalag morning si Alan. Bayot. Ay, kipagsabang na, ha? Butong. Di po tingali taon doy, bida sa mo doy. Na. Kining, kuan magod. Sorti ata ka. La, kay ko baba butong. Tuhoy ko. Mauna kita. Migpuyog siya sa iyang manager na si Buong. Labing siguro, makahinol siya. Makahinol sa unsa, sige. Madyong na ilang master, no? Pero minas lang magduwag madyong. Migpuyog siya sa iyang manager dito sa Boracay. Siguro ko. Makabunutan siya og papay nga circle numero 1. Sinday. Buong lang ka ang pangan. Buong. Sure ka? Buong? Buong lagi. Okay. Mauna kita. Ay pagsabang. Ayaw ko pagsabang. Ayaw panabit. Aron pagsiguro, akong tawag ka ng akong amiga nga magduaan ang madyong dito silang buong. Pabuta ha? Manawag ko.
kadugay ko di mo. Alas 9:30 naman ka. Day, agsuko, day, ha? Gadali biya ko, day. Alas 11 pa man bito atong flight. Sakto pa. Ay, asa naman is Bong? Uy, wapalay ko makakita. Ay, basi buabot pa. Sigbati ni mo. Ay, unsa pa? Ida excited. May kaniha ako. Kuyawan lagi ko. Uy, nga naman. Umu ako kasabot, uy. First time pa magkukumo ka sa kay aeroplano. Uy, parihas ta, uy. Di ka mahadlok? Ay, nga nung mahadlok man. Uy, nga daghan man ta. Ay, kuyawan yung kunday, pastilan. Ang saon na lang. Ang niyas ko muna ba? Nga kung kahubsa gasolina. Saon naman lang. Asa pa to, Bill? Ay, hanggaw bes naong ni mo, Apol. Uy, muna dusod sa kumuna. Niya, on ba? Parehas bagod ang mga sakinan ba? Nga inig ka abariya, kanawat na gasolina. O niya, ang aeroplano. O may gasoline station dito sa babaw. Asaman ta. Ay, amaw gini mo. Ay, dali, check in na to. Kay open na, kapoy ni mo. Sige ay, humanag snacks ha. Gutom ko. Okay. Oh, salamat, tumba. Ay, salamat. Totoo, sir. Ikay salamat. Amping, sir. Amping, ha? Salamat. Eh, Ah, Bye, sir. bye. Ay, marong kinisira mo na. Malisod yung palibad ng babae. Kay takbo mas tulispat nga ng mga area. Shopping pa. Pamalitan pag mga nindot ka butang. Ada yun. Taklo. Ibang may pera. Day. Tanawar goods, bunga. Nara siya, day. Nasa na maligid perfume. Ay, Bitaw nyo? dali yun. Dali mo palita. Unsa? Ay, naibaw ko ay. Dili na ka. Kabaliban ni mo, ha. Dali, papalitin ang perfume. Dali na yun. Ha? Unsa nga perfume? Oo, pagpili kung sa inyo gusto. Oh, naay Versace. Alano, anak lang Chanel ako. Okay. Imo tsura. Asa mo gusto? Christian Dior? Siya lang. No, apil ka. Miss, atake sila. Apod sila. Bong. Mga ka-listeners, mga ka-followers, sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon. Idol ko si Tatay na sinuwat ni Francis Iliagais Paris. O palihog din ko no, o subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.